Hi guys, kumusta? And for today's vlog or for today's video is mga questions ni siya gikan sa akong friends kay daghang nangutana nako, daghang nag-message nako kung kumusta na akong life karon since broken hearted ko nag chat sila nako on Messenger pero wala ko nag-reply guys kay wala ko gana mag-reply pag yun. And then mao to daghan sila mga questions niya. Since na mga questions, ako na lang sa gipangayon ang mga questions ako mga friends kung sa mga questions nila nako or anything nga questions nila nako nga pwede nako matubag on vlog or on video. So mo to nag-send sila mga questions nako then ang gisuwat diri sa bond paper. So I have 31 questions here nga akong tubagon pero pasensya na kung dili na ko siya matubag og tarong kay medyo blanco pa gyud akong utok karon. Pero I'll do my best nga matubag na ko siya or masabtan ninyo. Then dili lang ko mag name drop diri sad kay para dili ta makasara sa ubang tao. Then moto ako siyang gisot sa bond paper kahapon unta ni na ko siya i-shot pero busy mi kahapon ko karon na lang ako siya gi-shot and ma-upload siguro na ko siya after ma-edit siya. Then ako siya gisot sa bond paper. Isa ramang good akong cellphone guys. Mao na siya. 31 questions ni siya. So, ang uban ani is sayon, ang uban sa lisod. Pero pasensya na gid kayo kung di na ko siya matubag. Tarong kay pasensya na kay medyo huot pang dughan ni ma'am. I'm not okay pa today. Question number 1 from di lang ko mag-name drop dire ha pero gikan isang friend ay number 1 nganong until now wala pa ka na minyo. Oh my god, way lang naman ko magminyo, wala lang makiminyo pa nako. Bitaw wala pa lang siguro nabot ang time or ang perfect time para nako sa pasad. I'm 26 pa man. Kung ginanamin nyo ang uban 30 dira no, di ba? Ako pa ba? Wala pa lang siguro nabot ang laki nga para nako or dili pa lagi siguro time nga para maminyo ko. Number 2. Nganong until now sige gihapon kag biyaan. Iwan ko. Parang mao na lang siguro na papel ko sa kalibutan ng permibiyaan. Or basin dili sila satisfied sa akong pag-love nila or mas sinasobrahan lang ana lang. Next. Unsay brand sa inyong bugas? Oh my god. Brand sa among bugas is Ivory. Then magmais mi sa kay di ko sure or unsay brand sa among bugas na mais na ba na brand ng mais. Kung mayroon ko na ibawan Ivory. Number 4. Nganong ga break up mo sa imong ex? Nagbuwag mi sa akong ex tungod sa struggle sa among relationship. And di lang nako siya itubag diri no kay it's a very very long story. Number 5. Nganong ga break up mo sa tanan nimong mga exes? Nganong ga break up? Okay, ang first ex nako is my high school lovers. Charot. Pag high school nako nagbuwag mi niya kay nangita siya glain. Then nasakpan ako mo to nagbuwag mi. First love na ko siya. Then second is nagbuwag mi tungod kay paryente ra daw mi. Then ikatulo is siman loloko. And ikaapat is engineer siya pero ni siya bad record. Then accept man ako yung bad record kay past is past pero nangita po siya glain daw. Then number 5, actually upat sa lakalaki pero nahimo siyang 5 is because nagbalik mi sa akong ex na which is my first love katong uyab na ko pag high school. Nagbalik mi niya almost 1 year. Then nagbuwag na sad mig balik tungod sa struggle. Then wala po siya nitupad sa iyang mga promise or sa among mga gipangsabutan. Then moto naka-decide
nga magbuwag or siya man ang ni-give up di man ako. Then thankful sad ko na siya ang ni-give up kay promise is a promise. Then promise man ko sa iya na dili ko mo give up. Unang wala jud ko ni-give up even though lisod ang sitwasyon, wala ko ni-give up. Siya ra. Then okay sad ko as long as okay siya. Then I'm happy for him. I hope na happy po siya sa iyang decision. Wala ko kay balo kung asa jud mi ani or unsay padulungan namo, unsay papel gyud namong duha. Pero nagbuwag naman mi niya. Then umusad ko ni asa na mo balik pag yun para asa pa man. Gidganan siya na ako siya second chance, then third chance para murag go na kaayo no. Pero iwan. Number 6. Wala pa kakapuya sa imong pagka-single. Wala. As long as happy lang ko kaabon sa kong pamilya, kaabon sa kong friends, okay ra jud ko wala koy uyab. Basta na lang akong pamilya and happy lang mi, makasinabot lang mi. Then ma-enjoy na ko akong life without boyfriend. Okay lang. Number 7. Anyari nganong medyo maoy imong mga shared post nowadays? Kani nga questions is gikan sa akong ig-agaw. Anyari nganong medyo maoy kay tungod broken hearted ko. Yes. Number 8. Feel nimo kanusa ka ako makauyab. Para ni sa iyahang question gisa. Sa tamang panahon siguro. Pag uyab na good na manguyab nimo di mo sa nimo entertainon siguro. Try gani para maka-experience po kag sakit. Pero I hope di lang sad ka pasakitan kay di jud lalim ang pasakitan guys sobra. Number 8. Number 9. Unsay buhaton para magkogi ug pang-reply sa mga mood chat. Unsay buhaton same man ta di man ta hilig. Di ko katubag sa imong question ani ay kay pareha ta di ko hilig mag-reply sa mga chat man. Samot nagdi na ko kaila then mag-hi lang. Then walay tuyo no. Di ko hilig mag-reply man. Siguro pareha ta. Then sabi buhaton. Pag gusto lang nimo mag-reply then reply pag dili okay. Di. Number 10. For you, unsay mas nindot being taking care by yourself or by someone else? For me, nindot ba akong na mag-care nimo nga someone else? Pero taking care by someone else is di ta sure kung forever ba ta nilang i-care, and na-i care na forever, na-i care nga wala. Na-i care nga pansamantala lang or temporary lang. So mas tindot pag taking care by yourself siguro lang kay ikaw man nagdala sa imong kagalingon, ikaw man ang nakaibaw kung unsa jud ka. Siguro okay sad ang taking care by yourself kay wala may lain mo amping sa atong kagalingon kundi ikaw man no. Kay ang pagamping sa uban dili man ta sure kung hantod-hantod ba gyud na. 11. Is it necessary nga kung makauyab dapat maka-communicate mo every day and every hour? Not so. Okay lang pag dili mo mag-communicate siguro every day. Pero okay man ang na-communication every day bitaw or every hour. Pero depende sa inyong oras. Kung dili busy, then why not? Diba? Wala may mawala na to kung natay communicate every day. And next questions. Number 12. What's your favorite memory together with your ex? Kani gikan po din sa akong ig-agaw. Favorito na ko nga memories kauban sa akong ex is siguro katong nilaag ni wow Alejandra. First time na mo nilaag og layo-layo, and first time na mo nga daghan make pictures together, and as in first time na mo travel together yun nga sa ex na nako sa ex nako karon lang baguhay katong ex nako nga nibalik para pasakitan ko. And mao to ang pinaka best siguro o favorite nako nga memories ng laag ni. Then basta nilaag mi nga wala sa plano. Nagplano ra mi nga mulaag mi pero wala mi destinasyon kung asa mi mulaag. Then mao to naabot ni Wow Alejandra. Then first time po nako sa Wow Alejandra, mao to ang pinaka paborito nako. Next, question number 13.
Can you tell me your last and previous love life? Wala ko'y balita sa imong happy love life. Puros drama na lang akong mabasahan sa imong post. Labi nagmasakitan na ka, hahaha. Alangan man good na nga bising pug ka. Then wala man sa tayong mga story layo man ka. And ang karon na lang nagbalik mi sa akong ex, atong ex na ko pag high school, almost 1 year mi. Then nadyo is struggle sobra. Then mao to. Kana lang nang uy. Then next question number 14. Kung ikaw mahimong madre, asa ka pwede mo sulod? Sa Rome sa pari or sa Rome sa sacristan? Nga no? Oh my god. Kung ako mahimong madre, mahimo ba ko kung madre na? Pero if ever lang mahimo kong madre sa pamuso. Parang kaya na lang siguro ko sa Rome sa sacristan guro oy. Kay ngano pagpari parang high raman good, mas high man gud ang pari kasi sa sacristan. Then dapat sa pari kailangan jud ta behave. Di sa sacristan okay ra siguro itong joke no? Or kaya ra siguro pag kaya ra siguro ni boy banding ba kay sa pari. Pari na gud na, di ba? Okay, bawas akong tubag. Okay, question number 15. Actually guys, ang question sa number 15 is gikan ni sa akong friend, which is ang question niya is 1, 2, 3, 4 questions. Ano yung questions guys? As of now, nag-break mo tungod sa ka-struggle sa inyong relationship and now imo na siyang ex. But what if comeback will happen again? Question number 1. Would you accept him again into your heart? No more surrender again? Depende kung anong time single pa ko, single siya, then okay na as in wala na sa gabal, as in okay na as in okay. Then anang time is love na mo usap-usap, then why not, di ba? Then no more surrender again. Actually dili man ako ini surrender, siya man. Dili na ako type ang surrender. Siya ang na-surrender, dili ako. Okay, number 2. And if you accept him again, would you marry him and live happily ever after? Kung i-accept ako siya balik, then okay me. Then why not? Kung pakaslan ko niya, then go. Diba? And magpuyo mi nga happy, charot. Happy kung magkasinapot. Number 3. If time will come nga mahitabo ang tanan, how many babies inyo gusto na nabuhaton? Actually guys, katong time na okay pa mi is natapik na namo nga if ever maka-anak man jud gani. Depende daw sa breeding guys. Depende ko sa breeding. Kung maayo ko nag-breeding kay mag-anak ko na may duha, tulo, pero kung dili ko na maayo breeding, kay may na lang kuno na yung usa. Di ba? Pero depende bitaw kung pila ihatag sa Ginoo ana. Then ang question number 4, sa kadugay na panahon nga nagkauyab mo sa imong ex. And then sa kadugay sa panahon nga nagkabuwag mo. Then both of you nakakita mo another loved ones for a long time also. But how come nga comeback is happen? Please answer this question step by step. Yes guys, unexpected. Sobra gyud. Wala mi nagkatuo nga magkabalik gyud ni. Actually, sa kadugay panahon 8 years mi nga buwag. Then sa 8 years katulo nako na broken hearted. I don't know why. Pagkita lang na mo balik after 8 years lang, ni function lang balik siguro among mga heart, among mga kaunuran, among mga kaugatan. Hindi sure kung ano, as in mga dyan ay usas sa mga pangutana nga maglisod kog tubag nganong nahitabo pa ang pagbalik. Nagbalik mayon ta happy ending, dili man sad ending man. So siguro nibalik lang siya para pasakitan ko niya balik. Pag una magud is ni kontak siya una ni kontak nako. Then
timing sad na nakoy meet up pagbuntag, nakikita siya nako dito sa secret, nakikita siya nako, and then siguro na miss lang na mo mong usag-usa kay 2 years pud baya mi ato nga time. Then first love ko niya, first love na ko siya. Then mo to guys na nagka-in love ay og balik nya. Naa siya permin nagakuyog nako, kabanding nako kung asa ko naa siya, except lang sa pag CR. And mo to guys, hindi ko gusto mahilak. Wait lang ha, relax. Actually guys, permin na mo matapik pag magtabi mi. Nganong nagbalik ka tanong para asa ka unsay purpose, unsay rason. Then tubagon ko niya nga, siguro love lang ginato atong usa-usa. Muna permin niya itubag sa kuha. Then yes guys, I feel in love with him again. Wala ko kahibalo nga sa among pagbalik, abi nako malipay nako. Pero dili man di ay. Sigan ko niya gingon nga, dili na ti ka pasakitan og balik oy. Kay kanang napasakitan bi ati ka, ako bi una nagpasakit nimo, pasakitan na sa tika usab. Then moto kang panty na kay ko kay sa iyang ginapakita nako, sa iyang pag-effort nako. Sobra guys, sobra kung kamo ang nasa ako ang sitwasyon. Sobra. Kung kamo ang nasa akong sitwasyon, syempre madagid mo niya. Daghan ka siya mga promise guys, grabe yung effort guys, sobra ka iyang effort nga to the point nga na in love ko niya balik, and grabe among nagian. Then ang tao nga magtan-aw namo makaingon jud nga kamo na gid siguro, kamo gid kay nga nagbalik man mo. Then first love ninyo yung usa-usa, then mauto nagkabalik mi niya nya. Naabot jud mi 1 year. Mag 1 year unta karong August 14, mag 1 year. Pero wala nakaabot. Kana lang di ko gusto mahilo. Question number 16. Kato siya, question na to siya na sa number 15 ha. Ang question sa number 15 is 1, 2, 3, 4. 4 ka buok. Nga, kagani nga question is, di ka sa akong friend. I hope masatisfied ka sa kong tubag. Blanco, dito kong utok dito karon promise. Blanco, kaya kong utok guys. Okay, number 16. What's on your bucket list this year? Kanigi ka na siya sa kong beshi. Hi beshi. What's on your bucket list this year? Bucket list na ko karon na year. Bucket list na ko kay din. Kunang to, mag-amping na ko sa mga laki. Mag-amping na ko sa mga laki. So, bucket list na ko this year. Wala ko bucket list this year. Wala jud bitaw. Wala jud dash. Sorry. Number 17. How would you describe your best friend? I-describe na ko kong best friend. Naghan ako best friend, oy. Pero i-describe na ko kong best friend is buangon. Buangon ako mga tanang best friend. Buangon man tang tanan, di ba? And basta buangon. Ano ara? Number 18. If you could change one thing about yourself, what would it be? Kung nako'y usbon sa akong kagalingon, siguro ang akong pagkamasinabtanon. Kay tungod sa akong pagsabot sa tanang sitwasyon, ang ending ako ang masakitan. Parang gisaw na ko tanang sakit bitaw. Gusto na ko usbon kana ang akong pagkamasinabtanon nga. Okay ra. Okay na. Okay ra ko. Okay, go. Pero despite sa akong pag-okay is sobra nakasakit, guys. Sobra. Kung mo reklamo pa lang akong kasing-kasing, niingon na dyan na tama na. Kapoy na kay ko. Pero saon, yun ana lang gid siguro ko na kanabit ang makaingon ta na mas okay pa nga
ako'y masakitan kaysa ako'y makapasakit og tao. Inana ko. Although na ako'y tao na napasakitan na, pero nagsorry na ko. And maurong siguro na akong husband ang akong pagka masinabtanan o ang akong pagka marupok. Ang pagka marupok. Okay, question number 19. What makes you happy? As of now, ang makapalipay na ko is akong pamilya. Good health lang yun ang akong pamilya. Despite sa panahon karon nga kuyaw na kaayo, usa sa akong usa sa akong magpalipay is good health nang ang gyud akong tibuok pamilya. Di lang jud unta magkasakit. Number 20. Who is your favorite person? My favorite person is my Lola in heaven. Yes guys, si Lola ang dili na ko pwedeng ipagpalit bisan kinsa na never na ko siyang ipagpalit bisan kinsa nga tao sa akong kinabuhi. Lola is my everything. Kung pwede palang ibalik ang panahon, kung pwede palang ibalik ang panahon or na palang ko'y mabuhat na ibalik siya, kung pwede palang ibaylo akong kinabuhi para lang mabalik si Lola, ibaylo na nako guys. Lahi ra kayo ang dagan sa akong kinabuhi karon nga wala na si Lola. Lahi, sobra kalahi jud, as in parang wala ko kasabot kung asa or parang wala na yung destinasyon akong kinabuhi karon na wala na si Lola. Gimingaw ko ni gimingaw ako niya guys, sobra. Gimingaw ako sa iyang mga kasaba, sa iyang tingog, gimingaw ko sa iyang pag-care na pamulakaw ko, pangutanon ko asa ka, unsa ka oras mo uli, isay kuyo. Gimingaw ko sa iyang pag-ingon nga ayo pagdinanghag, tumulakaw, ayo kalimot sa magampo, bawal mo sakay, kung mo sakay dili malimot na magampo daan. Gimingaw ko ni Lola guys, promise. I'm sorry. Pero gimingaw ko nga nay tao na mag-care na to nga tinud-an nay. Mag-care na to forever. Mag-care na dili lang pansamantala lang. Gimingaw kay ko niya sobra. Karon na wala na siya is dahil wala na ko kasabot sa akong kinabuhi. Parang wala akong destinasyon. Murag nagpuyo na ako lang. Wala ko yung mastorya-storyaan. Feel na ko, wala ba na ko. Lahir dyan, bro. Hawang na kayo. Sobra, parang empty na kayo kong life na wala na si Lola. Pagkawala ni Lola is kaya na ako tungod kay na si ex. Si ex ang nag-cheer up na ako, na-motivate na ako. Siya ang nagpa-happy na ako. Siya akong, as in, na akong pamilya. Pero, naapod siya, bitaw na nag-inspire na ako everyday. Na, bisang wala si Lola na siya, nga ni Puli, bitaw, as in. Pero bitang, i-inspire tayo everyday ba? Na, kaya na ni mo. And then, sa wala makahibaw, sa tanan nga ni doaw ni Lola katong nagluya pa siya or naghigda na si Lola, si ex ang pinakalas nga nakakita ni Lola. Si ex ang pinakalas nga ni doaw ni Lola na sa kaduging panahon katupo siya nakakita ni Lola. Kay si Lola mo is very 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 strict nga nag-oyab niya sa una ni ex pag high school. Wala dyan sila nakastorya kay si Lola. Stricta siya ng pagkalula, pero para na po namo. And then mao to pagluya na ni Lola, dito sila nagkuan, dito sila nagkita.
Nga, siya ang pinaka-last na niduaw. Siya ang pinaka-last nga nakita. Next. Question number 21. How's your heart at this moment? My heart at this moment is broken. Still broken. Broken ganador. Broken. My heart is still broken. Di pa okay. Question number 22. What is your ideal man? My ideal man? Ideal man, syempre, buotan. God-fearing, pero nanam ko mga nauyab na yung anak, pero plastic raman. Wala lang ko yung ideal man. 23. Bito akong ideal man no is kanang dili ko biyaan. Pinakupasa ako. Number 23. Did you ever regret dating someone? Regret? Parang wala. Wala ko'y gimahayan nga naka-date na ako kay atong time nga nag-date me is enjoy man ko. And then part naman po na sa atong life good or naabot sila sa atong life o takibawon si purpose ba para pasakitan ano lang wala ko gimahayan. Question number 24. Na-stress ko sa inyong questions. Okay, question number 24. When was the first time you kissed? When was the first time you kissed? Aros agad ito nag-kiss ato, Bibi? Bibi? Ang muna ko ka-remember, pero dugay na kayo, 8 years ago. Si baby ang first kiss na ko. First love na ko siya, then first kiss. Pero nakalimot ko kung ano saan. Dugay na kayo. First kiss. Oh my God. Kapag di mag-ibalik ang panahon, no? Itong time na okay pa. Okay, number 25. Who was the last person you said I love you? Ang pinaka-last na naging ko I love you? Si baby. My ex-baby. Hi, baby ko. Charot. Hi, ex-baby ko. Siya ang pinaka-last naging ko I love you. Nag-I love you ko niya katong pagbuwag na namo. Nagtabi mi niya paggabian na nga magbuwag na mi din. Mo to, nag-I love you ko niya for the last time. For the last goodbye. I love you goodbye day. I love you goodbye na to, guys. I love you goodbye. Okay, number 26. Can you own a person you love? No. Na nagidi siya sa lain. Happy na gini kay siya sa lain. Uli siya nakakuha, guys. Uli siya nakakuha. 27. Do you remember when is your first kiss? Wala, guys. Nakalimot na jud ko as in. Siya jud akong first kiss. 8 years ago. So, ginaingon ako. Siya akong first kiss. First love. 28. Are you happy right now? Baka kung dalakay ko kung maingon na ko happy na ko karon. No. Sure, no. 29. What is your favorite number? Favorite number is 8. Number 8. 30. Asay mas mahal ang bugas or siya? Asay mas mahal ang bugas or siya? Asay mas mahal. Ay na lang. Pasensya na kung di na ako matubag og tarong ha, pero asay mas mahal ang bugas or siya? Maglistod man kung ano asay mas mahal. Siguro siya. Siya siguro. Mahal kay siya. Mas mahal siya na ako. Mas mahal na mahal kita. So, no, pagtubag. Asa ba mas mahal? Pila man daay ka? Ang bugas kay ang kilo sa buhos na may tag 39, na 40, na 50. Kung palito na ko siya, pila ka-afford baga ako. No? Okay, na follow-up questions. Actually, 30 lagi doon akong limit ani, pero ako lang basahon ng uban. Bala na. Okay. Question number 31. I've heard na katong time nga niuli siya diha is
nakasakit siya, unsay imong gibuhat para maayos siya? Nag-effort ba ka para ma-okay siya? Unsa ngano? Um, yes guys, pag uli niya is nagkasakit siya, balik daw yung hilanat, then sakit yung likod or batang. Yes, nag-effort ko nga maayos siya. And inya gidudahan is nagko-UTI siya. Then since UTI sad ko, ako siyang gitagaan og ako siyang gipapalit og tambal para sa UTI. And ako siyang gipalitan og tambal para sa UTI, guys. Yes, guys, nipalit kog tambal para makainom na yun siya sa akong tambal nga gersita sa doktor na ako dati katong na-admit ko. Ako siyang gipalitan og tambal. Then kung miinom siya ato is ma-okay siya. Then after ato nika hapon or gabi magilana tapos siya magilana po yung lawas. Then mao to gipainom siya na kanang mga gamot-gamot kung kinsay mga taga probinsya kada mga sagbot, kada sagbot ilipante daw to. So mao to ni matamig sayo kayo sa buntag kuy sa akong nagpakuy ko sa akong agaw guys kay ko kailan ng ilipante god. Then ni sayo mi dito sa balay sa among agaw which is ngit pa namukaw mi dito mangayo mi og tambal or nangayo mi atong sagbot na ilipante para lang makainom siya kay tambal daw to sa kapoy sa bughat dana daw to tanan. Then mao after to maayo siya then mubalik na pod. Then mao to na sige lang gina ko siya painom gyapon atong tambal nga gipalit nako nya mo to na okay siya. Then nagpa-check up mi niya, pa-check up siya, gipugos na ko siya actually guys di gid ta siya magpa-check up tapos akong gipugos o pa-check up kay nabi yung mga sakit karon nya kuy bet ko niya nya nabi ko pamilya guys nabi sila mama nya what if simpako lang kung COVID di ba nya sige kuy niya so contact tracing niya is ako jud nya mga to ako siya gipugos og pa-check up kay nakuyawan ako kay nganong sige balik giinom niya halos tanang tambal wala gyapon then mo to ako siya gipugos og pa-check up gyud nya gamay ra yung kwarta makabayad nila itong 600 plus pugos na ko siya ginan nga ang kwarta makit-an raman na yung kinabuhi di na kaya nakuyawan ako kay dugay-dugay na baya siya simana na then magbalik-balik ang hilanat nga nabi mga sakit-sakit karon as in grabe kadagang tambal guys ang available lang niya nga tambal worth 5,000 ka pina kaya naman nagtrabaho kong igagaw sa Krister ang gipatutan ni pila may bayaran sa katong tambal lang available wala pa labot itong dili available nga tambal nila so nituta na siya 5,000 ka pin mo to niya gipalit kay na okay na daw siya itong tambal nga akong gipainom sa iyaha o siyang katong sayot para sa UTI na okay na daw siya gina siya sa doktor guys na follow up check up niya is atong pag 2 August 2. Then kaso lang wala na siya nakabalik kay buwag nami kay wala mi kaabot og Agosto nagbuwag mi guys yes nagbuwag mi ato pag 27 and that's all. Yes wala ko nahilak sa mga questions uban katuro about ni Lola. Then ingon akong friends napa ko na sila mga follow up questions gusto nila ma-satisfied siya ni mga questions dire. So that's all guys and I hope na dili lang ninyo siya i-bash ayo lang siya dauta guys. Respeto lang nato iyang desisyon then pray lang ta na unta happy na siya. Ako sa dunta ma-happy na sad ko. Then actually wala ko nagdumot sa iya ha kay dili man jud ko madinumtano na pagkatao. Then as long as wala ko'y gibuhat nga makapasakit niya wala ko nito ekstorya nga masakitan siya wala ko'y gibuhat na masakitan siya okay na ko ana guys. Then that's all and thank you amping kanunay don't forget to pray bye.